Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ano usab kita sa ato ang channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers ug sa mga sharer. Ang last nato nga video atong gisgutan si Seth nga mao ang ikatulong anak ni Eva ug ni Adan nga sasama gayud sa panagway ni Adan. Ug si Seth mao ang puli ni Abel sa larawan sa pagkamataro nga tao. So adunay siyam ka descendant o kaliwat ni Noah nga gigikanan. Gikan ni Adan ngadto ni Seth ug ngadto kay Lamech nga mao ang amahan ni Noah. Si Noah mao ang unang Noahic covenant diha sa Old Testament nga walay katapusang kasabutan tali sa Dios o kay Noah ug sa kalibutan nga dili na pagalunupon pa. Ug miingon ang Ginoo kang Noah nga kung makita nimo ang bangaw sa kalangitan, kini ang timailhan sa panaad sa Dios nga walay katapusan nga dili na pagalunupon ang kalibutan. Si Noah adunay mga tulo ka mga anak nga mao si Sem, si Ham ug si Japhet. Ug ang Dios pagkatapos sa lunop ug ang Dios nagapanalangin ug nag-ingon, pagsanay kamo kay kamo ang mga ginikanan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Si Japhet adunay 7 ka mga anak nga mao si Gomer, si Mayog, si Maday, si Javan, si Tubal, si Mesik ug si Tiras. Ug kining mga anak ni Japhet nagkalain-lain ang mga pinulungan ug nagpuyo sa nagkalain-laing kabanayan sa kanasuran. Ug si Javan mao kini ang nagpuyo diha sa kabaybayonan ug sa mga isla. So si Ham usab adunay mga anak nga mao si Cus, si Pot, si Ehipto ug si Kanaan. Si Cus adunay usa ka anak nga si Nimrod ang pangalan nga bantugan sa tibuok kalibutan tungod sa panabang sa Dios nga maayo kay siya nga mangangayam. Ug kini siya naghimo og gingharian dito sa Babel. Ug nasayod kita nga dito sa Babel ang mga katawhan naghimo og turi, mo ni gitawag og turi sa Babel nga ilang plano nga paabuton yun nila sa kalangitan ang turi. So ang Ginoo miingon ang Ginoo libugo nato sila. So ninaog ang Ginoo ug gilibog niya ang mga katawhan kay nagkalain-lain ang mga pinulungan. So mao kato ang sa turi ni Babel. Ug si Ehipto mao kini ang mga ginikanan sa mga Pilistihanon. Si Kanaan ang mga anak ni Ham usab nagkalain-lain ang mga pinulungan ug nagapuyo sa Sodoma. Ug nasayod kita sa Sodoma, Gomora kun unsa kini ka dautan. Kun unsa kini ka makasasala. So ato niyang pagkahisgutan kining Sodoma gilaglag po ni sa Ginoo pinaagi sa asupre. So si Sem usab adunay mga anak nga si Elam, si Asor, si Alpakasad, si Aram, ug si Lud. Si Alpakasad may anak nga Shelah, Eber, Pilig,
Ru, Sirug, Nahor, ug si Tira maoy amahan ni Abram, Nahor ug ni Haran. Si Haran ang amahan ni Lut. Si Haran namatay sa lungsod nga natawhan sa Uar, Chaldea. Si Abram nangasawa ni Sarai, si Nahor nangasawa kan Milka. So gidala sila sa ilang amahan. Si Abram, ang iyang apo nga si Lot, ug ang asawa niya nga si Sarai, mibiya sila sa lungsod sa Chaldea ug miadto sa Kanaan ug nahiabot sila hangtod sa Haran nga didto sila nagpuyo. Ug didto usab namatay si Tira nga maoy amahan ni Abram. Ug ang Dios nagtawag kang Abram, dunay tulo ka mga promise. Ang unang promise mao ang promised land nga miingon ang Ginoo, nagpakita kang Abram, mao kini ang yuta ang ihatag ko sa imong mga kaliwat. Ug didto si Abram naghimo og halaran diin magpakita ang Dios. Ingon ani ni ka mainampuon si Abraham. Obedient si Abraham. Ug nagpromise usab ang Ginoo kang Abraham sa iyang mga kaliwat. Nasa Genesis 12 verse 2 nag-ingon, hatagan ko ikaw og mga daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan. Mahimo kang panalangin alang sa uban. Mao kini ang saad sa Dios. Ug ang ikatulong saad sa Ginoo ni Abraham mao ang blessing and redemption. Nga nag-ingon ang Ginoo diha sa Genesis 12 verse 3, panalanginan ko kadtong nagpanalangin kanimo. Apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanang nasod sa kalibutan. So si Abram miadto sa Ehipto tungod kay dunay dakong gutom dito sa Kanaan. So pag-abot nila sa Ehipto tungod kay maanyag kay si Sarai, yang giingnan si Sarai nga ingnon nimo nga igsuon ta. Kay kung moingon nga bana, patyod yun si Abram. So mo ilang gihimo pag-abot nila sa Ehipto, miingon sila nga igsuon si Sarai ni Abraham. Mao to nga gisultian dayon nga ang paraon nga maanyag kaayo. So mao to nga gipangasawa gidala sa palasyo si Sarai. Apan nagpromise ang Ginoo nga tungluhon. So unsay nahitabo? Si Paraon adunay mga sakit nga grabe kaing sakit. Basin karon mao na ni COVID. Grabe kaing sakit ang niabot sa ila ug sa tanang mga tawo nga tuwa sa palasyo. So miingon siya kang Abram, nganong gihimo mo man kini kanamo? Anong wa man ka musulti nga imo kini siyang asawa? Lakaw, panggawas kamo gipagawas sila. Gipatawag ni Paraon ang iyang mga tao o gihatod sa gawas sila si Abraham ug ang iyang asawa. So nagdala sila sa ilang mga kabtangan. So mao to nga pagka abot nila atong lugar dito sa Kanaan, si Lot ug si Abraham daghan na kay silang mga hayop. Halos nga ang mga kasibsiban dili na makaya, no? So nag-away ang mga tauhan niya ug tauhan ni Lot. So miingon si Abraham, dili maayo nga mag-away ang akong tao ug ang imong mga tao kay mga parenti rata. So pangita og asa ka nga dapit kay kung asa ka ari pug ko sa pika. So mao to nga si Lot, nangita siya dito siya dapit sa Jordan. Pag-abot niya dito sa Jordan, lami mo yung kay dito gipili gyud niya og dito siya nimpuyo duol sa Sodoma. Nagpaduol sa pod siya sa Sodoma. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga dili sa ilang silot nagkuyog gyud ni Abraham. So ato niyang hisgutan sa sunod, no? So adunay tulo nato nga atong lesson nga makuha ni Abraham. Nga si Abraham obedient, masinugtanon sa Dios,
may pagtuo sa Dios ug mainampuon sa matag higayon nga moadto siya ng lugar maghimo gina siya halaran. Ug diha pod na kita nato nga aduna na ang balaang kahoy. Gikan sa Noah, doon na po'y kahoy nga gihimo, nga guper nga mao'y gihimo nga arka. Pag-abot ni Abraham, mao na pod na ano po'y kahoy nga balaang kahoy. So, diha sa Old Testament, aduna nay kahoy ug hangtod sa New Testament nga mao ang kahoy nga gihimong cross ni Hesukristo alang sa atong kalawasan. So, mao na nga obedient. So, kita kaha karon atong pamalandungan kung obedient pa bata sa Ginoo. Susama pa ba kita ni Abraham nga masinugtanon sa Dios, sa kabubuton sa Dios. Bisan paglisod kaayo, ato niya ning ipasabot kung nganong obedient ni siya, nganong dako kay siya pagtuo ug nganong mainampuon siya. So kita mga kaigsuonan ko ni Kristo, atong pamalandungan ilabi na karong panahona nga anaa kita sa pandemic. Obedient ba ta? Mainampuon ba ta? O may pagtuo pa ba ta sa Diyos? Misalig pa ba ta sa Diyos? Mao nga, karong panahon ilabi na Kwaresma, hapit na ang Palm Sunday o Semana Santa, nga anaon ta sa giingon diha sugod sa Ash Wednesday, ang atong pagkamainampuon, ang abstinence sa pagpuasa dili lamang sa pagkaon kundi sa atong mga sala. Ug nanghatag bata, ug nagampo bata. So padulong na ta o sa Holy Week, padulong na ta sa Pasko sa pagkabanhaw sa Dios. So atong pamalandungan pag-ayo mga kaigsuonan ko ni Kristo, nga kung anaaman kanato karon ang mga sala, kay di man jud nato kalikayan, maningkamot ta, nga moduol ta ngadto sa Dios. So ako nagpasalamat kaay ko, duna ako'y usa ka amiga nga bag-o siyang nag-subscribe. Ug aduna sila recollection. So iya pag yung gihatag sa ako ang video nga nag-recollection sila pagkanindot sa recollection. So ingon ana pud ta mga kaigsuonan ko ni Kristo, kung di man ta maka-attend og recollection, magtuon ta, mag-study ta sa Bible. Magbasa tag Biblia, magampo ta, mamalandong ta diha sa atong panimalay, kung dili man ta maka-apil og recollection. Apan kung dunay recollection nga pagabuhaton sa atong simbahan, go! Kay para na sa ato So, maayong gabi sa tanan, ug daghan kayong salamat, ug ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang channel. So, sa sunod nato atong paghahisgutan og unsa gyud si Abraham. Ngano nga siya usaman ka obedient, usaman ka dakog pagtuo sa Dios, ug ngano nga mainampuon si Abraham. So maayong gabi o usbo na ko pag-ingon, maayong gabi ug daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.